Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Maugpisan sa tunga sa pagsulay, maugpisan sa tunga sa pagbagyo, maugpisan sa tunga sa kalisod, ug ang iyang kabubuton maoy matuman. Barug bisan sa tunga sa pagsulay, barug bisan sa tunga sa pagbagyo, barug bisan sa tunga sa kalisod, ug ang iyang kabubuton maoy matuman. Dili ka matalon kung ikaw kauban niya. Dili ka maulaw sa iyang pulong magkasangyaw. Dili ka matalon kung ikaw kauban niya.
barong sa tunga sa pandemya. Barong bisan mayunda sa kahadlok. Barong magdeklarang kinabuhi. Mapusganong magpadayon diha sa pag-alaga. Dili ka matarong kung ikaw kauban niya. Dili ka maulaw sa iyang pulong magasangya. Dili ka matarong kung ikaw kauban niya. Dili ka maulaw sa iyang pulong magasangya. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, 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 yeah. Dili ka matarong kung ikaw kauban niya. Dili ka maulaw sa iyang pulong magasangya. Dili ka matarong kung ikaw kauban niya. Dili ka maulaw sa iyang pulong magasangya. Maong barong ug dili ka matarong. Maong barong ug dili ka matarong. Maong barong ug dili ka Matarong. Maayong buntag sa tanan nga naminaw nining taknaa. Sa kanunay mapasalamaton ako sa atong Ginoo tungod sa lain na usab nga higayon nga iyang gitugot kanato alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Ug salamat usab sa inyong paggahin og panahon ug hamubo nga oras alang sa pagpatalinghog sa pulong sa atong Ginoo. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tunggoy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Alang sa atong pagtuon karon, atong hisgutan ang ikalima nga babayi nga gihisgutan ni Mateo ingon nga kabahin sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus. Atong hisgutan ang kinabuhi ug kabahin ni Maria sa sugilanon sa atong Ginoong Hesus mahitungod sa iyang pagtubos kanatong tanan. Si Maria ingon nga yutan-ong inahan ni Ginoong Hesus. Gawa sa Ebanghelyo ni Mateo sa Kapitulo 1, mugamit usab kita sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26, ngadto sa versikulo 38. Si Maria ang inahan sa Mesiyas. Dinhi sa atong teksto sa Ebanghelyo ni Mateo ug Lucas atong masayran nga sila ni Jose ug ni Maria mga ordinaryo lamang nga mga tao apan aduna sila pinasahi nga relasyon. Aduna sila pinasahi nga kaminyoon ug pinasahi nga una nila nga anak nga lalaki. Ug nasahid kitang tanan og si kinsa kana siya nga pinasahi nga anak nga lalaki. Ug ato usab masayran nga sa wala pa sila ni Jose ug ni Maria magkauban sa kaminyoon, parehas silang duha nga gibisitahan og anghel o manulunda aron sa pagpahimangno kanilang duha. Ug aron nga parehas pod silang duha nga makahibalo sa kung unsa ang panghitabo sa ilang kinabuhi ug unsay mahitabo sa ilang kinabuhi sa umalabot nga mga adlaw. Ug ang katuyuan usab sa pagbisita sa anghel sa matag usa ngadto kanila nga aron magkatugma ang ilang kahibalo ug nga mahanay ang plano ug ang buluhaton o programa sa Dios dinhi sa kalibutan.
Ang sugilanon sa kasinatian ni Maria ingon nga nabuntis og nagsamkon siya og usa ka bata pinaagi sa balaang espiritu sa wala pa sila makasal o wala pa magdulog silang duha ni Jose. Alang sa tawhanon nato nga pagtan-aw o pandungog, nahisakay ang sugilanon ni Maria sa iskandaloso nga sugilanon sa mga babae nga kabahin sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus, sama nila ni Tamar ug ni Rahab, nila ni Ruth ug ni Bathsheba. Ug kung atong ikumpara ang sugilanon sa ebanghelyo ni Mateo, kinahanglan nga atong masayran nga ang gibisitahan sa anghel o manulunda mao si Jose. Okay? Ug sa ebanghelyo ni Mateo wala hinganli ang ngalan sa anghel o manulunda. So sa ebanghelyo ni Mateo, nagsaysay didto nga si Jose walay salabutan sa milagroso nga panghitabo sa pagkabuntis ni Maria, o ibutang nga wala si Jose motuo sa pagkahibalo niya nga sa maong balita mahitungod sa panghitabo ni Maria nga nagsamkon siya og usa ka bata. Ug mao nga sa iyang pagkakurat uban ang kabalaka ug kaulaw, nakahuna-huna si Jose nga iyang buwagan si Maria sa sikreto aron nga dili tanto nga iskandaloso sa mata sa mga tao ang sitwasyon ni Maria. Ug mao na lamang nga nagpakita kang Jose ang manulunda aron sa pagkumbinsi kang Jose nga ang istorya ug mga hungihong mahitungod kang Maria nga tinuod jud. Tinuod nga nagsamkon pinaagi sa balaang espiritu ug nga plano kini sa Dios. Kining espirituhanon nga kasinatian ni Jose, alang kaniya dako kini nga butang ug nga nagmaminatud-on si Jose kang Maria ug sa mga pulong sa manulunda. Ug kini nga sugilanon ni Mateo, iya kini nga gikonektar sa gisulti usab ni propeta Isaias dito sa kapitulo 7 bersikulo 14, mahitungod sa usa ka bata nga mataw pinaagi sa usa ka birhen. Ug nag-ingon dito sa Isaias, nag-ingon dito, ania karon ang usa ka ulay manamkon ug magaanak og usa ka anak nga lalaki, ug pagatawagon ang iyang ngalan Emmanuel. Alang kang Mateo, sa iyang sugilanon, mas importante ang ngalan nga Emmanuel kaysa pagkabirhen ni Maria. Ang ngalan nga Emmanuel sa English, God with us, o ang Diyos anaa uban kanato. Alang kang Mateo, mas importante ang bata nga ipakatawo nga ginganlan og Emmanuel. Si Maria, usa lamang siya ka instrumento alang sa pag-agak, instrumento o usa ka panudlanan alang sa pagsapnay o paghatod o pagbitbit sa presensya sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan unganhi kanato. Ug tungod kay usa lamang ka instrumento si Maria o usa ka panudlanan sa presensya sa Dios, dili nato siya angay nga simbahon, dili nato siya angay nga ampuan o yukbuan. Ang angay nato nga simbahon ug angay nato nga ampuan ug yukbuan mao lamang ang gisamkon ni Maria nga mao ang presensya sa Dios nga ginganlan og Emmanuel nga mao si Ginoong Hesukristo. Ug karon ari kita sa ebanghelyo ni Lucas kapitulo 1. Ang gibisitahan sa manulunda didto mao si Maria, okay? Dito sa ebanghelyo ni Mateo ang gibisitahan sa manulunda si Jose. So dinhi sa Lucas ang gibisitahan sa manulunda mao si Maria. Ug ang anghel gihinganlan dinhi sa Lucas nga ang iyang ngalan mao si Anghel Gabriel. Og dinhi sa ebanghelyo ni Lucas gitawag si Maria ni Anghel Gabriel ingon nga gipaboran sa grasya, o sa English favored by grace. So sa dihang nakita ni Anghel Gabriel nga nahadlok o nalisang si Maria sa iyang presensya, gipaningkamutan ni Anghel Gabriel nga masabtan ni Maria ang iyang katuyuan ngano nga nagpakita man siya kang Maria. O gisultihan sa anghel si Maria nga magsamkon siya
ug nga mga anak siya og usa ka bata nga lalaki bisan na nga wala pa sila kasla o wala pa sila magdulog ni Jose. Apan kini nga balita sa anghel sama sa atong pagsabot nga dili kini maayo nga balita alang kang Maria tungod kay dako kining kaulaw niya ngadto sa mga mata sa mga tao. Di ba og naay mabuntisan, ang uban itago-tago nila ang ilang kahimtang tungod sa kaulaw, di ba? Tinuod man kana. Ang uban magpa-abort sa sekreto o mudango pa sa abortion process. Ang uban usab mulangyaw ngadto sa laing dapit aron dili mahibaw-an sa mga silingan nga mga nila pa marites kay lagi mauray isumsuman. Ug nga nabalaka pud si Maria nga basin masuko si Jose tungod kay nabuntis siya og nga basin buwagan og alayasan o biyaan siya ni Jose. Ug mao kini ang hinungdan nga gibisitahan usab si Jose sa manulunda. Ug tungod sa kalisang ug kabalaka ni Maria, ang dito sa Lucas kapitulo 1, bersikulo 30 ngadto sa 31, nagingon ang anghel kang Maria, nagingon, dili ka mahadlok, Maria, kay ikaw nahiagom sa grasya sa Dios. Ug aniya karon, ikaw magapanamkon og magaanak usa ka batang lalaki og pagatawagon ang iyang ngalan Hesus. Ug dito sa unahan sa bersikulo 35 nag-ingon dito, ang Espiritu Santo muanhi kanimo ug ang gahom sa hataas o yamot magalandong kanimo tungod usab niini ang balaan nga mataw paganganlan anak sa Dios. Ug ang bersikulo 38 nagpamatuod nga si Maria usa ka babaye sa pagtuo. Human nga gipasabot si Maria sa anghel sa Ginoo mahitungod sa mga panghitabo sa iya o sa ilang kinabuhi ni Jose. Mitubag si Maria sa anghel nga nagingon, ania karon ang ulipon sa Dios. Pagabuhaton kanako sumala sa imong pulong og ming pahawa kaniya ang manulunda. So, dinhi lamang sa Kapitulo 1 sa Lucas, atong masayran ang personalidad ug kinaiya o si kinsa si Maria. Si Maria puno sa pagpasalamat, puno siya sa pagdaig sa Dios ug usa siya ka mapainumsanon nga babae ug sigurado mainampuon usab siya. Ug mao na lamang nga gipili si Maria sa Dios ingon nga instrumento alang sa pagsapnay ug sa pag-agak o sa pagbitbit sa plano sa Dios dinhi sa yuta. Ang balang kasulatan naghisgot sa makadaghan mahitungod sa mga tawo nga gigamit sa Ginoo. Gigamit sa Ginoo ang mga tawo nga mga ordinaryo alang sa pagbuhat sa dili ordinaryo nga trabahoon o buluhaton sa Ginoo. Ug anaa man gani edukado nga gigamit sa Ginoo alang sa iyang buluhaton sama kang Apostol Pablo nga hampason usa sa Ginoo aron sa pagpulong sa salawayon nga kinabuhi ug human niya na iya na nga gamiton alang sa kalambuan sa iyang gingharian. So ang ebanghelyo ni Lucas sa kapitulo 1 naghulagway dinhi og usa ka batan-on ug ulay nga babae nga gi-hire o girecruit sa Ginoo alang sa pagbuhat sa pinakahalangdon ug pinakaimportante nga trabaho. Halangdon ug importante kini nga trabaho nga ang anghel mismo ang naghatod sa maong folder o envelope sa job description ni Maria. Halangdon og importante jud ang job description ni Maria. Again, wala kini magsugyot. Wala kini magsugyot nga atong simbahon o ampuan o yukbuan si Maria. Usa lamang si Maria ka instrumento o usa ka panudlanan sa presensya sa Dios nga mao ang bata nga iyang gisamkon. Ang angay nato nga simbahon ug angay nato nga ampuan ug yukbuan mao lamang ang gisamkon ni Maria nga mao ang presensya sa Dios nga ginganlan og Emmanuel nga mao si Ginoong Hesukristo.
Sa atong panahon karon, panahon nining mga bag-ong generation sa mga kabataan o kabatanunan, lisod na nato pangitaon kadto sila nga wala mamansahi sa bag-ong teknolohiya. Ang uban nagdako nga walay disiplina sa mga ginikanan. Kay ngano, tungod kay nagdako sila nga ang TV, ang cellphone ug ang tablet ug ang computer maoy ilang babysitter. O maoy nagbibisit nila kay ang mga ginikanan usab, busy usab sila sa ilang kaugalingon nga cellphone. Busy usab sila nga nagtan-aw sa TV. Adunay daghan nga mga kabatanunan nga wala sila'y interest sa mga butang mahitungod sa Ginoo. Ug mao na lamang nga ang mga iglesia karon maningkamot sa pagpangita og pagpanguna og mga kalihukan nga makaingganyo nining mga bataa aron nga musimba sila o magpabilin sila nga aktibo sa iglesia. Ug mao nga og kung magluya pod ang iglesia nga walay anindot nga mga programa aw magluya pod ang mga kabatanunan ug mao nga musuroy sila sa uban nga kasimbahanan aron sa pagpangita og kalingawan, mangita sila og alegre sa ilang gibati sa ilang mga mata og sa unod. Alang kang Maria, si Maria, human nga gipanganak niya ang bata, dili sayon ang iyang kasinatian sa kinabuhi. Sama sa mga inahan, atong mga inahan nga nagklase-klase ang kasinatian nga ilang nahiaguman sa kinabuhi. Aduna siguro mga panahon nga ang mga anak o ang bana mismo wala sila makakita sa kasakit o pag-antos sa ilang mga inahan o asawa. Sa ilang pag-antos, magmakuli silang magbutyag sa ilang gibati aron nga dili mamroblema ang ilang bana o mga anak pakahakana. Alang kang Maria, bisa na tuod nga gisultian siya sa manulunda nga gipaboran siya sa Dios. Tao gihapon si Maria nga makasinati og mga kasakit og pag-antos og kabalaka. Ang Lucas kapitulo 2 bersikulo 34 ngadto sa 35, sa dihang gidala nila ni Maria ang bata nga si Jesus dito sa templo alang sa pagbinyag, nahibalag ni Maria dito sa templo ang usa ka mainampuon nga tigulang nga ginganlan og si Simeon. Og nagpropesya kini nga nag-ingon kang Maria, ani akaron kining bataa gibutang alang sa pagkapukan og pagbangon sa daghan sa Israel og alang sa usa ka ilhanan nga pagasupakon og usa ka pinuti magalagbas sa imong kaugalingong kalag aron igapadayag ang mga hunahuna sa daghang mga kasing-kasing. Og dito usab sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 16, nangalisang sila sa dihang gipadamguhan si Jose sa manulunda nga palayason sila padulong sa Ehipto. Kay ngano? Kay gusto nga patyo ni Herodes ang bata nga si Jesus. Ug mao nga sa sayong kabuntagon mikalagaw sila. Dali-dali og layas padulong sa Ehipto. Ug ikaw ang nahisakay sa ilang sinilas o sapatos, unsa man ang imong bation. Matarantara ang imong matarantara man ganita og naay manukot og utang, di ba? Unsa pa kahaog kung naay gustong mo patay nimo. Og dito usab sa bahin sa Ebanghelyo ni Lucas, sa dihang nagdusi anyo si Ginoong Hesus, mitungas sila sa Jerusalem ang pamilya aron sa pagtambong sa nabatasan nga fiesta sa Passover. O sa dihang nahuman na sila, nanguli ang tibok pamilya, ang tibok banay ug mga silingan ug mga kaila nila, daghan sila. Ug tungod sa kalayo sa ilang baktas sa pag-uli, ug sa kadaghan sa mga tao nga nagbaktas, nagtuo si Maria ug si Jose nga nahipanon lamang si Jesus kauban sa mga bata. Apan sa pagkaugma, nasayran nila nga wala di ay si Jesus makauban nila ug mao nga mibalik na pud sila Maria ug ni Jose padulong sa Jerusalem. Ma-imagine nato ang ilang kabalaka ug kagol, lakip na ang kapungot. Og mikabat pa og 3 ka adlaw usa nila nakit-an si Jesus nga didto ra diay sa templo. Didto ra siya sa templo naminaw kauban sa mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Nasayod usab si Maria.
kini ang kasinatian ni Maria. Nasayod siya nga gipanamastamasan og gilutos si Ginoong Hesus sa mga pari ug mga relihiyosong mga Pariseo. Nasayod si Maria nga gusto nga patyon si Ginoong Hesus sa mga pari ug mga relihiyoso nga wala makaangay sa gipanudlo ug sa mga milagro nga gipamuhat ni Ginoong Hesus. Dito sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 19, versikulo 26 ngadto sa 27, nasaksihan ni Maria ang paglansang kang Ginoong Hesus dito sa cross. Ug nasaksihan ni Maria ang tanan nga gibuhat sa mga sundalong Romano. Ug nga nakigistorya pagani si Ginoong Hesus ngadto kang Maria. Ingon nga inahan, unsa man ang imong masinati kung makasudong ka sa kamatayon sa imong kaugalingong anak. Diha sayang pag-agulo, nasaksihan ni Maria sa dihang gikanaog sa mga tao ang patayng lawas ni Ginoong Hesus gikan sa cross. Nakita ni Maria nga nang lupaypay ang patayng lawas sa iyang anak nga nagdupa o nga tingali, nalubag pa o napusdak pa kay nabuhian sa kabugat o nga wala na sila pakialam sa patayng lawas ni Hesus. Ug sumala sa tinuuhan sa mga Hudyo, nga ang patayng lawas dili pwede nga kabuntagan ug nga adlaw nga igpapahulay papod pagkasunod adlaw ug mao nga gilubong dayon si Ginoong Hesus pinaagi sa tabang sa usa ka dato nga si Jose nga taga Arimatea. Dili sama sa atong naandan nga pwede pa nga mukabat og usa ka semana o duha ka semana o buwan ang lamay sa patay depende sa sitwasyon sa pamilya. Ug tungod niini ato mahulagway nga sobra-sobra ang kasakit ug kaguol ang nasinati ni Maria kay hamubo lang ang oras nga iyang nagahin alang sa pagbangutan sa patayng lawas o sa kamatayon sa iyang anak nga pinasahi sa Dios. Ingon nga usa lamang katawhanon nga inahan, sigurado nga nakapangutan na si Maria sa iyang kaugalingon. Mao ba kini ang giingon sa manulunda nga gipaboran ko og grasya sa Dios? Kining tanan nga mga pag-antos og kasakit, mao ba kini ang pabor sa grasya sa Dios? Apan nga numan nga naagwanta man ni Maria kining tanan nga kasakit. Nagpamatuod lamang kana nga nagmaminatud-on si Maria sa iyang trabaho. Ingon nga usa ka instrumento ug usa ka panudlanan sa presensya sa Dios. Alang kanato, si Maria usa ka ehemplo sa pagkamatinumanon sa iyang trabaho o sa iyang job description ug ehemplo si Maria sa pagkamaminatud-on sa iyang pagtuo ngadto sa Dios bisan na sa kabalaka, bisan na sa kasakit ug kaguol nga iyang nasinati. Ikaw igsuon ug higala, nagmaminatud-on ka ba sa imong pagtuo sa Dios? Unsa man ang imong rason ngano nga nabugnaw man ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo? Unsa man ang imong rason ngano nga magtapol man ka sa pagpangalagad sa Ginoo? Ayaw himo ang babag sa imong pagtuo ang mga tao nga mga makasasala sama nimo ug nako kay walay hingpit ibabaw sa yuta. Kung gihimo nimo sila nga babag, nan pildero ka ng daan. Paningkamot sa pagbarog nga lig-on diha sa imong relasyon ug pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo aron nga sa iyang pagbalik magmadaugon kitang tanan at tubangan sa atong Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dalay ko na ngalan sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan nga balaan sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo. Pasaylo kami sa among mga kalapasan, hugasi kami sa bililo nimong dugo, aron nga mamahimo kaming takos sa imong gingharian sa adlaw sa imong pagbalik. Tabagi kami pinagi sa paglig-on sa mong pagtuod ya kanimo ug nga mamahimo usab kami nga instrumento sa kadasig ngadto sa uban. Salamat Amahan sa imong gugma kanamo nga mga makasasala. Pinaagi sa imong pagpadala sa imong bugtong nga anak nga imong gipakataw sa sabsaban sa mga mananap. Pinaagi sa usa ka ulay. Salamat sa kaluwasan, salamat sa kaluoy, salamat sa grasya, salamat sa pasaylo. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face.
and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival Center shall not San Agustin, Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kinimpay muslan kay dunay mga maayong butang then go. na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kininggi pagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong yutadon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to tell. Just turn